Pero balikon ko, kinini ang murag ang mga tao ba? Murag bitaw sa sanglahon ron karon panahon na, gihimo sang bugal-bugalan, di ganahang muduol. Example, kinilandaan mahigala si Alan Kirante ron, kini sa QM Builders. Dunay mga higayon, nga kini si Alan Kirante, perting sikat dugayo, ngilngig yun ng QM Builders. Sa akong tanaw mo sa Cebu, mahigala siyara mo ko'y quadruple nga kontraktor sa Sugbo nga sole proprietorship. Ngilngig kayo ni, dako kayo nga kontraktor. Hapit tanang projects mahigala Sugbo, kakilanti na. Kada lang gunda ang Malabuyok. Pila ka mo projects si Kilanti sa Malabuyok? 15 ka projects Malabuyok, kang Kilanti. Pila ka milyon na. Unya, kinis Kilanti mahigala, kontrata gud sa mga kagalag, binilyon ko na kontrata. Ngilngig kayo ni. Unya, pagkasal mga higala sa iyang anak, naghanag mga bisita, mga dagkong tao, no? Asap to mga pictures, kato sa kasal ba nandaan, kasal. Nya karon mga higala, Kilanti mo raw untang ang mga politiko nun, iyahay mahigalag palayo ni Kilanti. Hasta ko si Gwen Garcia ingon ko nga, wako kailan ng Kilanti. Ay! Kina. Muna kasal sa anak ni Kilanti na mahigala si Senador Tulfo, na adiha, daghan. No? Iya, kumpare din sa Senator Tulfo. Isa pa yung uban na haman to iyang, katutuwa bitaw iyang invitation sa kwan, kato sa wedding. Kani, di man ka na Senator Raffy Tulfo, Senator Emmanuel Manny Pacquiao, Congressman Sunny Lagun, Mayor Junard Ahong Chan, daghana ani nila. Piti daghana, no? Mo kini ang mga kwan, daghan kay mga taga BI ara pa kuno day nga regional director, apil po kuno day. Nga naa diha, daghana day oy. Pagkangilngiga, kadto kunong kasala mahigala pagka bunggaha kuno Sabay tawag anang kasal nga bungga kay day. Kada kunong kuan kayo? Ingrandi ba? Ingrandi nga kasal. Daghanang bisita mga sukit ti paminaw. No? So daghang friends si Kilanti. Daghang friends sa man tong picture nga nagkuyog sa Gwen Garcia, asa man to? Naa ba tong mga picture na? Sige lang, no? Unya karon kinini ang karon panahon na, no? Di na sa mapaduol ni Kilanti. Pero in fairness aning Kilanti baya kontraktor ni mahigala, of course. Maapil gud sa komentaryo kay kontraktor gani. Pero kanas Kilanti kung imong pit-o na, mutugaan niya nas Kilanti, mingon sa Kilanti nga, inigtugan ng Kilanti, mingon sa Kilanti, ako, kontraktor ako, napugos sa balay ko kay, kay kamo mga buaya mong dagko. Ay! Nahinay na magpanugan, katubita sa suwawaw day. Kanang kontraktor og imong pit-o na. May kontraktor kami, kontraktor may pareho ni diskaya ni DP8. Sao di may matagaag project sad og dili may mo sugot sa ilang gusto. Kanas Kilanti kana inana pero imo nang pit-on daghang maamong ani mga politiko. Kay mo Kilanti ang ako mopuhunan, ako may namuhunan. Mo ginan sa simpre mo ginan sa ko kay ako may namuhunan. Lisod man kay kanang uban din hangway mga puhunan daghan na ba pahingan lang tamong mga way puhunan mas dako pa mo ginan sa nako. Pero karon Kilanti iyahay sila og kanang ingon nga wa kaila sila oy. Hasta gusguin ingos guin wa mi kanang Kilanti. Nganong maingon ana man? Ang mga taga-Dumanhog karon nga naminaw nato. Good morning sa tanang taga-Dumanhog. Ako nahibaw ko may gala mga tarong ning mga mabuot o mga tarong nga mga tao ning taga-Dumanhog. Bika mo kuno hukom taga-Dumanhog. Sa inyong tagstag sa karon nga naminaw na karon, diha. Mutuo mo nga si Gwen Garcia dili kaila ni Kilanti. Nga kanang Dumanhog home of the governors maghana. Ay! Diha gud na magsugod mahigala. Diha gud taga diha Kusnoy Pabling. Na nya iya pa nang giingon nga home of the governors. In fact, diha sa Dumanhog, diha mahigala ang rally ni BBM natong palabang eleksyon sa tanan nga mga lugar sa Sugbo. Diha gayud sa Dumanhog niya giheld ang maong rally. Kay mabalakas goinday rally sa
Mandawi, Cebu, kwan, dilas duol-duol, basig mo kansa ang mga tao. So sure siya, dito sa Dumanhog. Nagibutang pag gymnasium dito, nagi-screen man ko nito, dayoy. Na may mga nakasulti na kuday nga, ang ipaso dito, katotong mga sulbol yun nga, di mo kansa ni BBM. Mga barangay officials, katong mga BHW, di pa uniform, ha? Matod pa ito nakuhang report. So dito, nganong dito mas Dumanhog? Because taga dito mahigalas Gwen, taga dito gunos na ipabling, ingon niya, home of the governors. Unya ka nang, home of the governors. Ano sa ba na? Home of the contractors? Ay! Ato lang yung agi katawa-katawa, mga agi talaga katawa-katawa ba? Be, kamong taga Dumanhog. Ito yan, ni Gwen to pagrali. Be, ang taga Dumanhog, pakpak, be, taga Dumanhog. Ay! Be, kamong naminaw na kong taga Dumanhog. Og tanan naminaw na kong mga Subuanon karon. Nga kiniskilante mo'y labing dako nga kontraktor sa Sugbo. Ha? Koleksyonin ko ninyong nasayop ko nga si Kirante mauray quadruple contractor sa Sugbo nga sole proprietorship. Koleksyonin ko ninyo. Ina ko nga sayop ko, si Dakay maoy naa. Kaya si Dakay dahil ako masani nga kontraktor. Mudawat ko og inyo kong koleksyonan. Bitaw no? Mabita tong interview gapon sa Panyero ko, anong hiabot pagka diskaya nga kadaghan kontraktor sa Cebu? O dili mo kung kaya sa iyang, kini mo kung pick up, naman kung sa mga licenses ba? Ang iyang makaya, kutol ba sa 30 million? Atong kontraktor sa attorney Arbas ba? Wala na ko to kay kuan kay doon na mo sige panghunghong rasad na akong uban. Off the record na tong uban ha, di lang ako isulti. Nganong niabot man kang diskaya? Madaghan man kontraktor sa Sugbo. Ug moingon ka di mo kaya kanang letter B nga gamay. Kutobra ka sa 30 million. Pag ari nimo sa medium B o capital B or capital A, kay ang kategory gud sa license pickup small letter. Naman ko na small letter D K E, small letter D C B E A. So muna niya medium letter o niya human capital letter. Pag human capital letter A ka, dako na kang puhunan na, pwede na ka making, kanto si Kwanday, Attorney Arbas, actually, pwede ba sa making-partner taga Cebu ra? Capital letter A, pwede na. Pila ba ng, dili sa pwede, ka 30 million naman kutob nga kontak iya. So, katong sa Alegria o sa Mualbual, 150 million man to tanan. 70 million tong sa Mualbual, Malabuyok. Ang sa Alegria mo ay 109 million. Di pwede si Atty. Arbas. Kinahanglan sa joint venture. Nya kadaghang kontraktor sa Subo. Kanang kontraktor nga letter A, capital letter A, or double A, or triple A. Daghan na Cebu. O nganong dito bisan diskaya? Kay gihonghongan siya sa taga Kapitolyo. Ay! Ginam sa Kapitolyo dahil nga, ato ni diskaya. Ay! Nga naman, kinis diskaya kung tungos kadako nga kontraktor, inig-approve na, inig-notice of award na, matik na yon. Di na daghang, kon ba? Deliver na dayon komisyon. Wa na, kami na ibahala din. Kanagong gagmayng kontraktor, may nguman, unya nag-down payment na, usap pa may makahatag. Kung malangan ba? Pero pag ingon niya, diskaya daog, awa na day. Pag daog na, pag-approve na, wa na. Deliver na dayon. Ay! Paspas is diskaya, oy. Dako magay kang kontraktor. Pag adto ko niya sa bayan diskaya, dito dakuha, oy. Walok ang danang building. Gagulgul na na. Kaingog sa ka, kini mo ay kontraktor makabayad yun. Ay! O nang daghay ganahan ang diskaya kay advance man eh. Advance, i-advance na ba ang advance ang kuan ba? Kini ni ang advance ba ang trabaho ba? Advance. Ay! Mao ni mahigay klaro-klaro ron, nya karon balik tang Kirante bida no. Sus daghan na di mo angkon wa nag ang mga politik na bay mga politiko ron dayang padulduon Kirante wa na. Asas guin ingon sa nga wa koy kuan na Kirante oy. Magtagpariha mo taga Dumanhog wa jud ka kailang Kirante. Straight to the point. Now, atong balikan. Grabe oy.
Si Kirante ron mahigalaw ba kanay magmahay si Kirante ron day no? Si Kirante grabiha sa panahon nga nindot ang akong kinabuhi. Kamong tanan na amo nagaliluya mong tanan. Nya karon nga naunsa na ning akong kahimtang ron. Iyahay mo og panghawa. Muras Kirante ron og masakitog sangla. Nyawa na'y ganahang muduol ni store. Lalim ka na ambot. Kamo mga taga-Dumanhog, hibaw ko mga tarong maning taga-Dumanhog. Ang mabuot nga mga taga-Dumanhog, kamon lay mag-igo na, sultihin yung kaugalingon. Tinuod ka nga, wagi connection si Gwen ng Kirante. Nya wagi ko no sa nang wako ka ng Kirante, oy wako ila na. Ang home of the governors, home of the governors. Nga taga-Dumanhog diha magyud tong rally ni BBM. Diha gito sa tanang mga lungsod, tanang syudad sa Subo, gipili gyud ang Dumanhog. Kay diha gud kan taga diha gyud sila ba? So kanang Dumanhog dili na lungsod inday kin nga kanabang or kana bitong syudad bitaw nga di na mo magkailhanay. Probinsya gud na. Nya kanas Kirante lumad yun ang taga Dumanhog. Unya ni dako siya gikan sa Dumanhog, nagtukod sa may galag tindahan sa Ronda. Actually tinis Kirante doon nakasulti na ko tarong ramang ko ning tawhana day. Pagsugod ko na ni maayo man ko ni Kirante gyud. Nga nadugay nakasud na mga higala o mga kontrata. Diha na pagsud na kontrata, diha na asinso na siya hantod pagkagrabiha. Katong sa Diskaya, mamatay primero. Nga hinahina sa kontrata ka na ginagmay ka na mga private nga makon ba tukod mga balay na. Unya DPWH is the key. Unya si Kirante no pagkakaron murag di kaganahan nga magpaduol, di kaganahang ma-associate. Ang mga politiko ron magmahimong palayo la sa Kirante. Og moingon siguro magkuan ron og mangimbitar si Kirante ron, moingon siguro landi lang sa kumuanhalan ha. Kay lisod man karon panahon na og nay politiko ron. Bisag sa mayor karon, unya makita ang Kirante nagkapi-kapi do sa Starbucks nga nakauban ang mayor. Mo yun, ay nagsabot ron. Pero in fairness ining Alan Kirante, malagmit nga kini siya mahigala og imong tan-awon gyud iyang kinabuhi ani niya. Kay nagsugod na mo po ni pang humble bang beginning. Tanaw nako nadara po ni siya. Kana bitong tungod sa circumstance day ba? Adi ang mga opportunity diri, o di ay mga kontrata ana. Medyo di alam man ning kwarta din Nya kadugayan god lamig maanad na ka. Wa na tuloy-tuloy na. Kaya mo na hasta manghigala ang parinti ni Kirante. Kinin Kirante Construction Corporation nag-issue og official statement. Kanisod lagi kayo og maduhig ka karon, associated ka ni Kirante daw ang imo rong negosyo madaot day. Pagto gahapon bitaw taon si Attorney Arbas iyang tin-aw niyang kaugalingon. Ay, ako lang i-clarify akong kaugalingon ha. Nya naon sang hitabuan nagka-partner min Diskaya pero kami magtrabaho gid mi. Gihunghungan man sa taga Kapitolyo nga adto as Diskaya. Yawa man ta matao gahapon. Matao gahapon. Tanawa ko ning kuno kanang later ni Gwen bang adto sa pag-award sa Diskaya day asa man to be. Ipa kon kono kayo names be. Asa na to names? Be. Na to. Pero pirmado gyud ni Gwen nga moingon po si Gwen nga kuan. Unundog po siyang Kirante moingon po siya nga di ko kaila. Asa man to? Tanawon sa nako diri. Anya nato dong kana. Oh sige kuno be. Sige atong basahog balik be. Na ayo lang kana mo na. Notice o award ni. Pwede ba ni matan-aw tong sa kuan? Katutuang okay. Notice of award ni ha. Unya kini ba mosud kag tinuray lang ba? Gusto kag mo asinso mga higala nga mosud po ta pagka-kontraktor. Di basta-basta ka mapil bidding, daog ka bidding wa kakaila ni store. Jesus. Inakog kanyo, notice of award. Pirmado man ni kuan ang butang di Joe Kenneth Juan Arbas mo ni gihapon. Authorized Managing Officer SBK Construction Incorporated, Joint Venture St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation.
St. Gerard. Nya kining St. Gerard panahon ni Duterte mahigala na blacklisted ni day. Kaduha ka higayon na blacklisted ni St. Gerard. Kaduha gyud. Pero bisan pa man on the blacklisted, mo gihonghong sa Kapitolyo nga adto sa St. Gerard. Ay! Di man ka pwede nga ikaw may mudain kay dako man ning katidara ang imong kaya kutob man sa 30 million pagpakig-partner. Nya mo gito pagpimirong adto niya. Daghan nang makig-partner ka Cebu City kadaghan. Daghang kontraktor diri. Naay Capital A, naay Double A, naay mga Triple A's dinhi. Pero nganong mo makig-kontrata makaog dili mo igidiktas back. Ay! Siguro ni mo nga mudaog ka gyud katong gidikta gyud sa Bureau o kini sa Bids and Awards Committee. Parihari ko na may galak inspeksyon ng imong building. Pag inspeksyon sa imong building, mga manik pasar ng imong building, kuwang mani og mga kuan, mga fire extinguishers. Maingon karon ang fire department. Nya maingon ang nag-inspeksyon nga taga fire department, pagpalit og fire extinguishers ngadto sa tindahan ni Marisa Abadjes. Palit gyud ka. Pila ka kuan fire extinguisher sir para mapirmahan sa kuan. Naartay clearance gikan sa fire department. Kinahanglan kag 20 ka fire extinguisher adto sa tindahan ni Marisa Abadjes. Mupalit ganit ka nga ito tindahan ni DJ Mikey, di yun na-aprobahan. So, kuan ka gyud, nutuman ka gyud sa gisugo, aron nga masigurado nga mapirmahan ka na day. Ay, supak-supak. Kay, doon na mapatoy komisyon dito, Inday Ken. Ay! Wata matawag hapon ha. Wata matawag hapon. Pag ingon sa background nga adtuas diskaya, ngano mo adto man kang dakay? Ngano mo adto man ka sa may mga maayong kontraktor? Ngano mo adto man ka sa MDC kana Makati Development Corporation? Mo'y nanukod ana mga building sa Ayala. Ayaw adto. Mapildi na imong building dia unsay gisulti sa Bids and Awards Committee. May adtuas diskaya ni gunghong nga adtuas diskaya kay kuan. O na. Alams na des. Ay! Pag-award ani, tawa, kinay maong notice of award. Tarawa gong sa ubos dong. Ipirmahan mo ng Gwen, tarawa sa ubos. Kana Gwen Garcia. Ay lang ipaklarong pirma kana. Sakto lang giblor lang pirma Gwen Garcia. Mo'y nag-award. Pagkabulyaso ng diskaya asa si Kiranti, guywa ko kailan ng diskaya. Oy, hasta na si Kiranti, di ko kailan. Ay! Straight to the point. Now, aritas tundugang pang mga hisgutanan, no? Kinini ang mga tao, ang mga labinas, mga politiko ron, under investigation man si Alan Kiranti. Di ganahang mo paduol ng panahon na. Unya, maglisod ka, mo explain ka, sama atong kagahapon, sa Atty. Arbas, explain siya gud nga, mo din hitabo. Aron nga makuan siya ba? Katong uban taon, why labot sa Atty. Arbas? Kanang Kiranti, katutuang diskaya, nag-joint venture sila kahit di sa kaabot. Gamay man sa kontraktor, 30 million na magkutob mo na nga, gihunghungan sa Kapitolyo nga si Diskaya. So mo na nahimo ang joint venture. Unya si Diskaya na ibahala tanan day katong mga papilis nya tanang mga hatagan sa mga kuan hatagan sa Kapitulo guban pa. Kay doon na may gasto gyud na magbidding, no? Kay doon na may mga requirements sa Diskaya na tanan day sa requirements, no? Nya daghay ganahan lagi ni Diskaya kay advance man eh. Ay! So giklaro niya nga ang iyang gikuan, iyang gitin-aw taon. Ko sige tagantod chance nga matin-aw imong pangan. Mausad ni karon mahigala nga kinis Kiranti do na pod mahigala ni issue statement asa iyang palinti. Ni issue statement ron. Nga kana si QM parihami ka apelyido pero lahi ning amo ha. Ay! Mura bag di kaganahan ma-associate yung kanang kuana pero in fairness lahi ning ila kining Kiranti Construction Corporation ay official statement Kiranti Construction Corporation. Iyang giklaro lahi ng QM ha. Kiranti, unsa na iya apelyido si asawa day kay man ang asawa ng M.
Kirante ng usa. Kanang M, apelido na sa asawa ni Alan Kirante. Taga-Dumanog na sila. Oh. Unya, kining Kirante nga QM Builders, lahi ka na sa Kirante Construction Corporation. Iklaro lang yun eh. In fact, doon na po yung nakasulti na ko ani nga kanang lahi na sila kay basig maamong ko sila day kay ngaan ba kung sa ngaan nga Kirante. Maamong sila. So na yung official statement ato tagad pagtagad mahigala kay ang kanana ang tungod sa apelyido ko Martinet day na day. Martinet. Oh. Unsa man mo mag-foreigner apelyido siyang asawa? Kirante Martinet mo nang QM, no? Kirante Martinet sole proprietorship ra na. Lima ka nagkakuha kag quadruple nga kinini ang license gikan speak up pakangilngiga. Oh, pero nasa iyang QM pod nga corporation dili mo ini sold sa mga biddings day, matod pa niya. Ya kini go mga taga DPWH o kining dunay mga project kabantay mo nga kana gyung mga project mahigala labi pag private adto gyud kag corporation kay klaro ba? Unya do nagi capacity, financial capacity. Pero sklante na aman. Nya ganahan po ni makigsabot ka ng gobyerno kay og korporasyon go daghan pa man mo mga ipag-approval sa board. Di daghan pag mabahina ni store. Ari lang ta sole proprietorship kay usara atong istoryahon. Kabantay mo dahil sa mga kontraktor nga kasagaran ni sudlan sa gobyerno. Sole proprietorship. Usara istoryahon. Wa na daghang kuan kay di ta daghan nga makaibaw ani atong kalaki. Niya akong basahon kini mga higalang statement ron sa Kirante Construction Corporation. In fairness nila ha, ilalang giklaro gyud na. Matod pa din hiyo. In light of recent discussions surrounding flood control projects. Sa Binisaya pa taliwa sa mga isyu karon bahin sa flood control projects. Flood control project kining mga proyekto may labot sa pagkontrolar sa baha. Matod pa. Bisayon nyo na to ba? Pero di lang to mabisaya ka ng word for word yun. Kay Bisayo, flood, baha, controller, projects, proyekto. So ato Bisayon, mga proyekto sa pagkontrolar sa baha. O ka na Bisaya, ha? Sumato ba taliwa sa mga isyu karon kabahin sa mga proyekto pagkontrolar sa baha? Kirante Construction Corporation deems it necessary to humbly reaffirm our position. Ang Kirante Construction Corporation kuno, mahinungdanon, nga muhatag sa among habig o katinawan kalabot ni ini. Sabi na saya pa. The volume of projects entrusted to us reflects our capacity, resources, and more than 18 years of steady work and perseverance in the construction industry. Sabi na saya pa, ang gidaghanon sa mga proyekto nga gisalig kanamo, nagpakita sa among kapasidad, igong kapital, o kapin sa 18 katuig na namo sa industriya sa construction. Okay na yung Binisaya, no? Atong sulbarong Bisaya. Sunod, mingon dire. Second paragraph, mingon. While we are related by family to the owners, kini mahinungdanon kini day. Ato pa din while we are related by family to the owners of QM Builders, sabi na saya pa, samtang tinuod niya among kaliwat ra ang tag-iya sa QM Builders, di magyo ikalimod nga kaliwat kay palihang mga apelyido. Pero giklaro nila nga matod pa din sa Binisaya pa, while we are related by family to the owners of QM Builders, samtang tinuod nga among kaliwat ra ang mga tag-iya sa QM Builders, it is important to make clear that Kirante Construction Corporation is an independent and distinct company. Sabi na saya pa, no? Samtang tinuod niya among kaliwat ra ang mga tag-iya sa QM Builders, importante usab nga maklaro nga ang Kirante Construction Corporation usa ka independente ug lahi kini nga kumpanya. Lahi kini, Ayaw may kiduhi ganang QM Builders. Lahi ning QM Builders
Pareha lang apelido, parinti na mo, pero lahi ning among Kirante Construction Corporation. Nya miingon din may gala. We have our own management. Na kami among kaugalingon nga management. No? Aduna kami kaugalingon nga management. Unya undertake our own projects and uphold our own standards of transparency, accountability, and quality. Sa binisaya pa, aduna kami kaugalingon nga management, dunay lahi nga mga proyekto ug nagtamod kami sa standard sa transparensiya, accountability ug kalidad sa among mga trabaho. Mao pa sa binisaya. Ako lang paningkamutan nga mabisaya na to, dili gyud tanan ni store. Isod man bisaya oning uban. Aton tiwason, gingon diri. We assure the public that our company has never engaged and will never engage in substandard work or so-called ghost projects. Sa Bisaya pa, among gipasalig ngadto sa publiko nga ang among kumpanya wa mahilambigit sa substandard o kaha mga ghost projects. Sa may Bisaya ng ghost projects, mga kalag nga proyekto. Kalag nga proyekto, mga espiritu nga proyekto. Kalag espiritu nga proyekto, pala ba naman ka nga, nanay gitukod tulay diha, haman wa may makitang tulay lagi. Ada mo na ghost project, ghost bridge, di wa makita, espiritu ra ang tulay. So giklaro sa Kirante, among gipasalig nga tos publiko nga ang among kumpanya wa mahilambigit sa substandard o kaha mga kalag nga proyekto. Matod pa din dugang pa. Every undertaking we accept is carried out with the earnest intent to serve communities and to build with integrity. Sabi na saya pa, samtang trabaho nga among gidawat, giubanan usab kini og pasalig og intensyon nga makaserbisyo sa komunidad o sa katawhan. Sa matag trabaho ko, no? Sabi niya saya pa, gingon rin, every undertaking we accept is carried out with the earnest intent to serve communities and to build with integrity. Sabi saya, sa matag trabaho nga among gidawat, giubanan usab kini og pasalig og intensyon nga makaserbisyo sa komunidad o sa katawhan. Mato pa, ato pantiwason iyang statement. Mato pa din We respectfully appeal to all concerned that investigations into the alleged anomalous projects be allowed to proceed without premature judgment. We place our full trust in due process and the institutions tasked to uphold accountability. Kami naghangyo nga sa tanan nga mga investigasyon bahin sa mga anomalusong proyekto nga magpadayon kini nga way pag-una-unas paghukom. Aduna kami igong pagsalig sa due process o sa mga institusyon nga nag-imbestigar karon aron mapapanubag kadtong adunay mga kasaypanan. With humility, we continue to dedicate our efforts to building infrastructure that is safe, reliable, and beneficial to the people we serve, contributing to our own small way to the work of nation building. Sa Bisaya pa, sa tumang pagpaubos, magpadayon ang among dedikasyon o paningkamot nga ang tukurong mga proyekto luwas, ligon, masaligon, o makabenepisyo ang katawhan nga among giserbisyuhan o kami makatampo sa kaugalingong pamaagi alang sa dugang kalambuan sa nasod. Unsa pay pinakaunod gayud ning ining maong pamahayag sa Kirante Construction Corporation kini gyud ang pinakaunod ani day. While we are related by family to the owners of QM Builders, it is important to make clear that Kirante Construction Corporation is an independent and distinct company. Amo lang iklaro nga parinti mi pero lahi ning amo ha. Makakita gani mo Construction Corporation Company, ayon ninyo ko na lahi na ha. Yan lang giklaro nga while mo man pinaka unod gyud
While we are related by family to the owners of QM Builders, it is important to make clear that Kirante Construction Corporation is an independent and distinct family. Samtang tinuod nga parintim, pero lahi ni amo, ha? Di pa ni pala apelido, bingon ni Wawi, kaila na, oy. Para pala guin ba siya, kaila na Kirante, kanang diskayri, kaila na.